The God of silence beckons me to journey to my heart, where He awaits. Oh Lord, I hear You calling tenderly. To You I come to gaze at the beauty of Your face. I cannot see, to rest in Your embrace. I cannot feel, to dwell in Your love, hurting but sweet. To be with You, to glimpse eternity. God of night, fount of all my delight, show Your light, that my heart like Yours burn bright. Be still, the torment of the night shall not encumber you if you believe. My child, this darkness isn't emptiness, for here I mold your heart unto my image. Painfully you long to see the self you yearn to be, but fear to know the world from which you flee. In me find home. All these I give you if you remain in me. I am ever here, my child. You need not fear. The dark will set you free and bring your heart to me. God, I'm ever here, my child. You need not fear. The dark will set you free. That my heart like Yours To me.
Mass intentions offered July 20, 2020, Monday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Father Leonard Robert Macmanus, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad de Cuba, Arnold Piner, and Ampi Arcos, Angeli Bano, Val de Vera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Antonio and Jocelyn Villahermosa, Alan and Edgar Villamor, and healing of Nova Jane Alcazar, Kali Balanga Family Tree, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Bernardos, Dennis Lionel, Kabilan Family, Alex de la Calzada, Amor Barangan, Becky, Josefina Acero, Sheila Tirones Reyes, and Lydia Abilgas. Speedy healing of all COVID-19 positive for Simeon Pizarra, Luis Tapero, and Susan de Guzman. For the successful operation of Jacinta Patalingho, to pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, good health, guidance, safety, and protection of Enrique's family, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jesus, Juanito, Eduardo, Glenn, Basilisa, Placido, Adolfo, Jolios, Marlene Tampos, Jerry Borja, Dodong, Chisca, and Barangan's family, Sundang Cabanos and family, Kenneth Flash, Tricia Charis, Kisha Francisca, Mildwin Cesar Shai, Claire Shaizar, Chisca, Kulin, Tristan Alexin, Darrell, Suso, Ruel, Viuli, Amor, Chisca, Antonio, Rachel, Diana, and Jillian Kiemcos, Bantolinaw, Cortez, Kiao, and Atienza family, Angeli Bano. For Clyde Philip that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship. Safe and healthy pregnancy of Marian Buga, Tristan Alexin Sabillano. For good intentions of Maria Divina Indrina. Good health of all the members of the family. Healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion in Clino. Long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all diseases, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners. May they be protected and blessed, for good relationship and marriage, for good employment and protection of Eugene in Clino and family. For the safety of the people of La Carlota City. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tising family, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Laurentes family, Mr. and Mrs. Paulino Abisha Jr. and family, Enriquez family, Christine and Abeth, Chito and Grace Galang, Danilo Consuelo, Bacosmo and family, Rebecca Hontelio and family, Jason Vera Cu and family, Ortiz family, Rabilo and Rizaba family, Aldwin Tuason and family, Cleofi Mahinay, Juby Subalinog, Araceli Tijano, Inclino family, Miramontes family, Kiamcos family, and Alcoinos family, Pe Atienza and family, Clint John Cabusas, Jao Rabadon, Ruben Fernando, and family. 20th birthday of Jesuit Manatad, 45th birthday of Juby Sumalinog, 42nd birthday of Julie, 78th birthday of Elias Marfa, birthday of Jeronimo Imbalsado, Lizelle Serbillion, Altia Carmel, and Neil Erinio Buot, and Kate Tabana. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, and Ninita Kabangitan. 9 days Novena of Buenaventura Panimdim Peñaranda, and Guillerma Trinidad Ramos. Mercedes and Eligios, Jolie, Ruli, and Marciana,
Benita Beatriz Angel Rolando Asuncion, Fernando Antonio Benigna, Eliseo Amada Tilma Wilfrida Saturnina, Emerenciana Carolina Rodolfo Sayong, Felipa Lani Nancy Jocelyn, Bibing Mauring Espiridion Jesus Eduardo Rofo Sr. and Jr., Adila Rabellas Perez, and Inedic Bongon. Perry Alex Perpetua, Leonardo Sr., Mauro Manuela Shalani, George Sr. and Jr., Ninita Edmondo Clara Selveria, Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jamie Reme Lee Fong, Crestituta Betes Tomasa Servilla, Lazaro Bernardino and Anacorita, Ronaldo Manoreña, Elisa Pablo, Zenaida Candelaria, Daniel, Eva, and Rolando Jr., Maria Faustino, Carlos Crisanta, Pedro Nicolasa, Artemio Rolando Jr., Orlando Emiliano Jr., Raimunda Fructuoso, Rebecca Agnes and Nieves, Pacencia Felipe Sr., Lorante Pia Jesus, Saturnino, Cesar Sr., Rodel, Gina, Ami, Narciso, and Gertrudis de Gracia, Paulino Sr., and Anselma Abisha, Celestino and Andrea de Gracia, Arthur Marisa Pete G. Flynn, Angie Felix Democrito Espina, Manuel Ponce, Praxidis Ponce, Candido, Ana Consorcia, and Victoriano, Hugo Crescenti, Josepina Antonino, Placido Radura Mary Queen Aton, Heracleo, Frankie, Anastasia, Milagros, Vicente, Rolly, Rona, Wilfredo, Hermenegilda, and Dani, Alicia and Anastasio, Bandilla Comita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Ruben, Antonieta, Chanura, Elmer, Bob, Gilbert, Lydia, Benjamin Sr., Cesar, Lorito, Elita, Ronald, Ricardo, Lita, Milencio, Tarsiana, Jose, Natividad, Baldomero, Rosario, Rafael, Rofena, Eduardo, Esmeralda, Juan, Rosa, Jose, Dionisio, Ponciano, Angeles, Alan, Soledad, Adriano, Lucia, Pedro, Berlinda, Felipe, Inocencia Marie, Zenaida, Edna, Concepcion, Emmanuel, Elias, Eliseo, Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eliotina, Emerenciano, Florendo, Federico, and Jubita. Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Edward, Eva, Delia, Mingo, Danilo Tampos, Hermano Mingo, Florencia Kabatingan, Wida, Nef, Elina, Oping, Vector, Berting, Gorio, Enes, Jesus, Florencia, and Merto. Rita, La Lucha, Iniego Sr., Angeling, Bart, Bergie, Mike, Boy, Chingol, Donato, Paulina, Demetrio, Bernardo, Bernadita, Isabel, Osipa, Ignacio, Amparo, Lordelisa, Victoriano, Victorioso, Zotica, Hina, Rey, Luisa, Zotico, Elpidio, Karing, Corazon, Calvo, Ramon Enriquez, Daniel Oy, Cristita Oy, Edelberto Oy, Bernardita, Isabel Bernardo, Manuel Hermenegilda, Proctusa Marcelo Maxima, Clito, and Erlindo Sr., Susana, Porperia, Edgardo I, Tomas, Carmen, Natividad, Manuel, and Adila Perez, Marcelo, Dionesia, Eusebio, Petra, Damaso, Lourdes, Cipriano, Teresita, Urbano, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon, Senior, Munching, Gigi, Segundo, Veronica, Jesus Senior, Isidra, Virginia, Gina, Gloria, Flor de Liza, Efren, Rolando, Julieta, and Ismael, Santiago, Eugenio, Segundo, Veronica, Virginia, Jennifer, Spirito, Voice, Esther, William, Rodi, Vicente, Caridad, Maria, and Gabino Senior. Vicario, Gabino Jr., Nanding, Lourdes, Arturo Sr., Marcelina, Sebastian, Anatalio, Anastasio,
Pastor Dolores, Herminio Cesar, Julieta Bin Lelia, Mario, Michael Beatriz, Michael BB, Clim Andres, Fausto Anselma, Gerardo Romeo, Braulio Rosita, Oscario Toreno, Manuel Praxidis, Candido Ana Consorcia Victorino, Roberto Sr., Josepina Agristina Agustin, Romulo Francisco, Rosario Abis Oy, Maria Lourdes Ordoña, Justiniano Abadia, Gualberto Sr. and Jr., Leo Tomaseto Jr., Josepos Peregrino, Imi Dioscoro, John Ivor, Yotikia, Restituta, Elpidio Solidad, Basilia Honorio Yotequio, Rina Bienvenida, Angelina Agustin, Gloridil Argoncelio, Rafael Trasmonte, Antonio Kakilala, Carlos Gadiani Gaboya, Manolo Cabanting, Pastora Agripino Sr., Manuel Sr., Rosalina Nicolasa Edelbrando, Vector Milicio Margarito Lidimino, Antonio Sr., Maria Yolanda Pais, Concepcion Manoriña, Annie Lily Mary Dong, Elsa de Moral Nemesio Manuel Jefferson, Junaidi Wilson Primitivo Ramel Rey Evangelino Andrew, Consolacion Webster Inocentes Vector Asuncion Sergio James Martinez Sr., Eronda Rebecca Oliva and Alfonso, Chudura Paulino Schubert Banji Juan Sr., Emmanuel Edmond Barry John Stephen James Vincent Emmanuel Pizarra, Chu Kianson, Juan Liu, Tan Ing, Bernardo Catalino, Maria Luisa, Dennis Pradelia, Silvestri Ermac, Marina Evaristo Sr. and Jr., Clinton Eustacio Adin, Mariani Digmen, Endong, Maria Aberel Rey, Segundo Sr. and Jr., Rosario, Sara Nadine, Jose, Roberto Antonio, David, Sally Eugenia, Patricio Francisco, Ernesto Teresita Rosilia Elpija, Añano Sr. and Jr., Bibian, Humberto, Cesar, Orlando, Esther, Cyrus, Alexes, Joel Osvelia Nicolas, Amalia Raymond Juanito Jr., Paulino Leticia Ashley, Judy Rostico, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Mili Maria Rosario, Catalino, Pelomino, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Ray, Clotelde, Alejandro, Siling, Henry, and all souls, Mila, Kulana, Ayet, Maria Marjorie Midalla, Brian Jake Amat, Praxidis, Julian, Paz, Emilio, Alipio, Jesus, Gloria, Joseph, Ines, Hereno, Sydney, Brigida, Antonio Sr., Sydney, Margie, Praxidis, Herino, Joseph, Paz, Julian, Alipio, Magdalena, Emes, Epipania, Hostina, Segundina, Emilio, Antonio Sr. and Jr., Binancio Sr., Enriquito, Lucea, Leon, Jose, Rinaldo, Rosing, Felix, Rubencio, Dining, Albert, Opilia, Eduardo, Luisa, Afe, Ani, Lenu, Asuncion, Juliano, Tudor, Lelia, Teresita, Hector, Ever, Cresty, Lizelle, Amba, Teresita, Joel, Christy, Cabigon, Gigi, Ronaldo, Riting, Bene, Ernesto, Alberto, Mario, Dionisio Sr., Marcelina, Oscar, Macario, Heide, Estrelita, Peter, Heidi, Macario, Laudi, Brent, Emerito, Lizelle, Asuncion, Ambrosio, Elisa, Bonifacio, Rodel Lagrusa, Marieta, Danilo, Elias Sr., Maria, Magdaleno, Maria Daisy, Condrada, Agustin, Leonido, Alan, Ramon, Rameo, Felomina, Daniel, Juan, Ingracia, Rosendo, Remedios, Kirina, Teofilo, Hilario, Saturnina, Cecilio, Radasa Sr., Brittany Jane, Alberto, Eugene, Silveria, Vladimir, Jovencio Sr. and Jr.,
Purificacion, Cubilya, Abayap, Manolita, Bres, Juana Nacorda, Rodolfo Lorenzo, Catalino Villaver, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Sr., Antonio Yala, Jose and Esperanza Distoa, GC Pacardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena Opilia Isabel, Judith Binhamen, Romulo, Benedicta Florencia Doroteo, Nita Ismael Guillermo Trinidad, Ramos Teresita Campos Somauas, Epifania Bas Catalino Villaver, and Felix Quinalula. 9 days Novena of Natividad Kapilitan. Novena for the 48th day of Armando Fortos. 8th day Novena of Ricky Douglas Hoffman. 6th day Novena offering for the 48th day of Presenti Mosquida. Death anniversary of Maria Lourdes Orduña and Marie Cris Cabigon. 4th day Novena for the first day anniversary of Amparo Dignos Montero. 9 days Novena of Buenaventura Panimdim Peñaranda. Birthday of the late Emiliano Galon, Adila Quirante, and Guillerma Trinidad Ramos. All souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Maana ang sab kanim. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration niining July 20, online Mass at 6 in the evening. I would like to invite you, brothers and sisters, i-offer ang inyong tagsa-tagsa ka mga intentions, personal and family intentions, dinhi sa atong altar. Lakip na ang tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon nga mga petitions ning atong santos nga misa. Among our intentions, good health, safety, and protection of all our parishioners, Marian devotees sa Birhen sa Lourdes, and all the frontline health workers, all the families following us, Wilcrest Appliance Corporation family, thanksgiving for Policarpio, Inad Remo, and family.
Thanksgiving sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan karong adlaw. Ilabi na si Eileen Soriano, Josefa Texon, Marie Chris Homauas, Eugene Inclino IV, the 78th birthday of Elias Marfa, of Paul D. Holzer. Atong pilsad ang pag-ampo tanang mga masakiton for their healing, recovery, and spiritual strength, especially for Justice Poy, Tita Alvarez, Dr. Eugene, Dr. Pasita C., Rose Herrera, Leslie Suliban, Coli Dake, Engineer Tani Pepito, Joel Seno, Arnold, Gladys, Nove, Kimberly, Emma, Lara Damole, Rebecca, James Arsenio Ponce, Halemane Raganat, Breman Pelayo, Geng Huyua Santos, Danilo Remo, Pedro Remo Jr., Warlita Remo, Aida Geralditzo. Ato sang iampo ang tanan nga mga nipanaw na, ilabi na nila ni Maria Carminda Co, Jose Camelio, Lita Lumibaw, Lili Menyoso, Anita Makawili, Rosales Boy Makawili, Carlos Antonio Abad, Teresita Maricho, Rogelio Humauas, Joey Abari, Pat Belsinya, Maribel Amay Abelia, Nisitus Beltran, Marita Lopez, Epifania Bas, Dennis Delgado, Rodolfo Lorenzo, Susana Amadeo, Ava Yap, Sigfred Jose, Crescente Uano, Carlos Satiembre, ug ang birthday karon sa langit ni Domingo Raymond Flores. Brothers and sisters, karon atong sugdan ang atong pag-ampo, pagsimba, maghinulso kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alao isang lamang sa kaayo mo kaluyan mo na o Ginoo wagtanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, ug dungagi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himoa kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Mikiyas.
Pamatia ang kiha sa Ginoo batok sa Israel. Ipahayag sa kabukiran ang imong sumbong. Saysay diini ang kabungturan. Pamatia o kabukiran ang kiha sa Ginoo sa iyang katawhan. Kamong ligong mga sukaranan sa kalibutan, patalinghog kamo, kay ang Ginoo makigharong sa Israel. Ang Ginoo nag-ingon, unsabay nahimo ko kaninyo, o katawhan ko. Nganong gipulan naman kamo kanako, tubagan ninyo ako. Hinumdumi nga ako'y nagkuha kaninyo sa Ehipto, ug nagluwas kaninyo sa kaulipnan. Ako'y nagpadala kang Moises, kang Aaron, o kang Miriam. Unsa may angay kong ihalad sa Ginoo, inigsimba ko na kaninya. Magdala ba akog halad nga sunugon, mga natingbaka nga usa ka tuig ang kagulangon. Malipay ba ang Ginoo sa linibong karnero, o sa 10,000 suba nga lana sa ulibo? Dili, igo na ba kung ihalad ko ang kamagulangan kong anak, alang sa akong sala? Dili. Igo na ba kung ihalad ko ang kamagulangan kong anak, alang sa akong sala? Gipakita niya kanimo o tao, unsa ang maayo. Ang gipaabot sa Ginoo kanimo, mao ang pagbuhat sa kaangayan, sa pagpakita sa makanunayong gugma, ug sa pagkinabuhi, diha sa mapaubsanong pakiguban sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Tapuka ang akong mga buutan diha sa akong atubangan. Kamong nakigsabot kanako pinaagi sa sakripisyo, ug ang mga langit magasangyaw sa iyang katarong, kay ang Dios mismo mao ang maghuhukom. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Dili tungod sa imong mga sakripisyo, gibadlong ko ikaw, kay ang imong mga halad nga sinunog, ania kanunay sa akong atubangan. Wala ako magkuha og turo gikan sa imong balay, ni mga kanding gikan sa imong panon. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Nganong giasoy mo man ang akong kasuguan, ug gibungat mo ang akong kasabutan sa imong baba. Bisan kontra nimo ang disiplina, o gisalikway mo ang akong mga pulong. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa pagbuhat nimo niining mga butanga, magpakabungol ba lamang ako, o maghuna-huna ka ba nga sama ako kanimo? Badlongon ko ikaw diha sa pagpahinumdum ko kanila sa imong atubangan. Ang magahalad o pagdaig, agig sakripisyo magahimaya kanako, o kaniya nga naglakaw sa matarong, ipakita ko ang kaluwasan sa Dios. Sa matarong ipakita ko ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Timbayaon ikaw o Ginoo. Unya, pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga pariseo miingon. Magtutudlo, buot kami mutan-aw kanimo nga maghimo kag milagro. Pagkadautan ug pagkawalay pagtuo sa Dios sa mga tao niining panahona, mituwaw si Jesus. Milagro ang inyong gipangayo kanako, dili ako mohimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo maura ang milagro nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Ingon nga si Jonas tulo ka adlaw ug tulo ka gabii didto sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tao usab tulo ka adlaw ug tulo ka gabii sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninibe mamangon ug mosudya kaninyo. Kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Sa adlaw sa paghukom ang rayna sa habagatan mubangon ug mosudya kaninyo. Kay mipanaw siyang katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibaloi nga dinhi ani labaw pa kang Solomon. Nga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mayong gabii kanatong tanan. Sa atong gibasa nga ebanghelyo, we are reading from Matthew chapter 12 verses 38 to 42. Dinhi na ay confrontation between the Pharisees and teachers of the law ug si Jesus. Na ay panaglalis kay kinigong mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod. They challenged Jesus, nangayo sila og timailhan, nangayo sila milagro. They are asking for a sign. They are asking for a proof. No, they want evidence of who He is, who Jesus is. And yet, mga igsuon, daghan nag mga milagro ang gihimo ni Jesus. Daghan na silang nasaksihan, and yet, mangita gyapon sila og milagro, timailhan. And yet, Jesus knew their intention, and He can see their hearts, nga sa sud sa ilang kasing-kasing, they actually lack sincerity. Dili di ay tinuuray nga milagro ug timailhan ang ilang gipangita because they lack faith. And Jesus in fact saw evil intentions in their hearts. Na ay bati no nga intention sila. Usa ka writer nga nag-ingon, there is a condition worse than blindness, and that is seeing something that isn't there. Mangita kag usa ka butang nga wa diha. The sign they are looking for is just before their eyes. Jesus is this very sign. Mingon siya, nigisgot siya bahin sa propeta Jonas. Nga didto siya sa belly of the whale, no, sa tiyan sa dakong isda tulo ka gabii. Og pagkahuman kay giluwa man siya. Jesus is actually the sign of Jonah. Pero ang mga Pariseo, they refuse to see. So Jesus tells them, the sign they are looking for is Jonah, who is right before their eyes. Nga siya sad maghimog milagro, nga tulo ka gabii, ug tulo ka adlaw, nga siya mahimutang sad siya sa ilawom sa yuta. Ug mauna ang milagro nga ilang paabuton. Mga igsuon, naghisgot ang Ginoo bahin ni Jonah. What can we learn from the prophet Jonah? I'd like to point out 3 things na atong makatunan sa sugilanon
ni Jonah. We are familiar with this story, no? Na si Jonah, usa ka propeta, gisugo siya sa Dios, gitagaan siya misyon. He has a calling. Kingnan siya, Jonah, you go to the big city in Nineveh, ug didto you tell them that they have to repent. After 40 days, if they will not repent, I will punish them. Pero si Jonah disobedient, kay mikagyo siya, milaya siya, ug wa niya sunda ang gitudlo sa Ginoo. He became disobedient. Ug tungod niadto, no nga, nisakay siya barko, and God sent a terrible and terrifying storm nga di gyud mohunong. And finally, he acknowledged na tungod niya, God sent the storm. And he presented himself no nga ilabay siya sa dagat, aron mokalma ang dagat. Unya siya, paglabay na, gitukob siya. Unya, after 3 days, giluwa siya dito sa Nineveh. So 3 things we can learn from Jonah. First, you can never run away from God. Di gyud ka makadagan kung unsay ipabuhat nimo sa Ginoo, misyon nimo sa imong kinabuhi. Jonah was a reluctant prophet, even disobedient, and he did not go sa gisugo kaniya sa Ginoo because if you will not go, Jonah did not go, nobody else will take his place. Kinahanglan siya ra gyud. But he wanted to hide, he wanted to escape, and so he fled. He ran away from his calling, but he could not escape. Kay gipadala sa Ginoo, terrible storm at sea, to let him know that God was displeased. The Pharisees are like Jonah. They tried to resist God, but in the end, they are fighting against God. Ikaduha, obedience comes through repentance. When Jonah realized his mistake, he repents. He offers himself as a sacrifice na magpalabay siya na aron mokalma ang dagat. Ug sa dihang gilabay na siya, gitukob siya sa dakong isda. God wants our obedience. God wants our willingness to do His bidding, to do His command. And unless we obey, we cannot please God. In order to please God, we have to be obedient. And thirdly, we need to learn to see the bigger picture, brothers and sisters. God has a wider view of things, and Jonah is a small-minded prophet. Jonah just saw the piece of the whole puzzle, but God sees the whole picture. So we also need to ask for more understanding and more guidance nga kita sad makakita ta sa tibuok pananaon, the whole view. Jonah fled because he was actually angry at the Ninevites. He did not go and preach repentance for them because Jonah wanted vengeance. He wants God to punish them. He wants them to be exterminated, and that's why he fled. But God saw the repentance of the people and instead became merciful, and that is not what Jonah expected. The Pharisees also are envious of God's bigger plan of salvation for us, and that's why they just want to see the small puzzle instead of seeing the whole. The Pharisees just want to see the small piece instead of looking at the whole picture of God's merciful love. Brothers and sisters, Jesus is giving us Jonah as the sign, siyang atong timailhan. He is the sign for the Pharisees. He is also the sign for us now. And Jesus is telling us that He is Jonah in person. And through the prophet Jonah, these are the 3 things we can learn. That we can never run away from God's command.
Instead, we should not resist, but we have to be obedient, and obedience comes through repentance, and we need to ask God's guidance so that in our life, we also see the bigger picture of what is God's purpose and His mysterious intention for us. Amen. Palihog manindog, ang kaalam nagagikan sa Dios nga nagbuhat sa langit ug yuta, busa gamito nato kini aron pagdaig sa iyang kahimayaan. Ug moingon kita kaniya, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kalinaw ug kahiusahan sa simbahan nga nagpanaw, tungod sa ebanghelyo ug alang usab sa mga katuyuan sa atong Santo Papa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod nga nakasinati sa kalisod, nga makalahutay sila sa ilang pagpakigbisog sa kawadon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga nangamatay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, brothers and sisters, good health, safety, and protection sa tanan natong mga parokyano, labi na dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, mga deboto ni Mama Mary, tanan nga mga frontline health workers, mga seafarers. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Atong iampo ang pamilya nila ni Policarpio Enadremo, Wilcris Appliance Corporation, ug tanan nga naghalad sa ilang santos, ilang mga intentions ing santos nga misa, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan karong adlaw, ilabi na si Eileen Soriano, Josefa Texon, Maricris Humauas, Eugene Inclino IV, 78th birthday ni Elias Marfa, ni Paul D. Holzer, nga tagaan silang maing panglawas, bendisyonan ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya, ilikay sila sa mga dautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Atong iampo ang tanan nga mga masakiton alang sa ilang kaayuhan, atong pangayuon ang pangaliya ni Mama Mary Birhen sa Lourdes for healing and spiritual strength. Ilabi na ni Justice Poy, Tita Alvarez, Dr. Eugene, Dr. Pasita C., Rose Herrera, Leslie Suliban, Colly Dake, Engineer Tani Pipito, Joel Seno, Arnold, Gladys, Nove, Kimberly, Emma, Lara Damole, Rebecca, James Arsenio Ponce, Alemane Raganath, Brennan Pelayo, Geng Huyoa Santos, Danilo Remo, Pedro Roma Jr., Warlito Remo, Aida Geralditzo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Sa
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo ning hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, ug magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayuhan, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya, diha sa pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos ang kahuman. Puno ang langit ug yuta Sa imong himaya, Hosana sa kaitaasan. Daigon ang nagahangi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gyud ikaw, o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo palik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang mga pamilya, ilabi na ang tagsa-tagsa ka mga pamilya nga nagsunod kanato sa online masses dinhi sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Hinumdumi usab ang imong mga anak nga sila si Maria Carminda Co, Jose Camelio, Lita Lumibaw, Lily Menyoso, Anita Macawili, Rosales Boy Macawili, Carlos Antonio Abad, Teresita Maricho, Rogelio Humawas, Joey Abari, Pat Belsinia, Maribel Amay Abella, Nisitos Beltran, Marita Lopez, Epifania Bas, Dennis Delgado, Rodolfo Lorenzo, Susana Amadeo, Ava Yap, Sigfred Jose, Crescente Ewano, Carlos Satiembre, Domingo Raymond Flores. Ngay mong gitawag nga kanimo gikan ni ining kinabuhia sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw ta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Bernadette Soberu ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon isip mga magtutuo, isip sa kabanay, magampo kita sa atong langitnong amahan. Amahan namo nga anaas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan o
kanamo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan-luwasa kami sa dahutan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang atong panag-inig suunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, atong manluluwas, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa atong mga sala. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo mag-amping kanato sa tanang dautan. Amen. Amen. Karon atong himuon ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present
in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa nanglaway katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kitang tanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, kay managsuod ra kitang tanan. Panginahalay kita, mao kini ang sugunyan, hatagan ang piling, ang kinabuhi sa usag-usa. Panginahalay kita, imunta kining kinaiyan, buhaton ta sa kinabuhi ang sugunyan. Ang adunahan nagaingon, nga kang Jesus nagamahan, apan sa mga pobre madaog kaugon ug ako. Bisan sa unsang pagmatuod, kung magpabilin siyang ako, makakon siyang nakigatubang kang Jesus. Panginahalay kita, mao kini ang sugunyan, hatagan ang piling, ang kinabuhi sa usag-usa. Panginahalay kita, imunta kining kinaiyan, buhaton ta sa kinabuhi ang sugunyan. Magdinahalay kita, mao kini ang sugunyan, hatagan ang piling, ang kinabuhi sa usag-usa. Magdinahalay kita, imunta kining kinaiyan, buhaton ta sa kinabuhi ang sugunyan. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugunyan. Magampo kita. Huamahan nga maluluyon, kining mga misteryo, maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig. Ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities,
but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Roque, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Sa di pa tamahuman, brothers and sisters, dagang salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong online masses dinhi sa Lourdes Shrine, Cebu. Continue to do so if you have been blessed. Ug mo greet kog happy birthday sa mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan kang Eileen Soriano, happy birthday. Josefa Texon, happy birthday. Marie Chris Humawas, Eugene Inclino, Elias Marfa, ug si Poldy Holzer. Cheers, enjoy your day. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaausab kanimo. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.